DXDC Radyoman Report. Gisiguro sa Department of Education kung DepEd 11 nga magpadayon ng pagtuon sa mga estudyanteng labing apektado sa mga kalamidad nga nasinatian karon sa Davao Region. Sumala pa kang Janelito Atilio ang tigpamaba sa DepEd 11. Iyang gibutyag nga adunay mga inisyatibo karon ang buhatan aron dili maapektuhan ang edukasyon sa kabatan-unan. Gihanyag sa DepEd 11 ang mga tutorials, paghatag og learning kits ug pagbutang og temporary teachers sa mga evacuation centers kung asa adunay daghang mga estudyante. Ilabi na sa mga gikan sa barangay Massara. Dugang pa nga aduna na usab mandato gikan sa regional office nga padayon ang pagdawat sa matulunghaan sa mga estudyante gikan sa mga lugar nga naigo sa kalamidad. Giving store order to all public schools, and it's happening right now, to accept all learners. Dili lang sa Massara nga naigo sa landslide, apan katong mga learners nga nabahaan naigo sa kalamidad na in the previous days prior to the landslide, accept them without question. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.